Anda karon ng supply sa mga baligyang pinya sa National Highway sa Barangay Bonifacio sa lungsod sa Magsaysay, Misamis Oriental. Usa sa nagtukod og stall dinhi ang 44 anyos nga si Lolita Valenzuela. Hawaiian nga variety sa pinyang iyang mga baligya nga gikan sa iyang mga supplier nga residente na sab sa barangay. Nakasulay sab siya pagtanom ni ini ug sumala niya nga ang saha sa pinya ang mas paspas ma-harvest ang bunga nga ana lang sa usa ka tuig ug duha ka bulan. Kumpara sa corona, moabot pa sa usa ka tuig ug 5 ka bulan. Ang corona manggod daghan ang iyang kanaang kuan nga malata siya dali kaysa saha niya. Di man to dali malata kay ang ugat aton niya nakakuha naman sa ibabaw. 10 pesos ang iyang palit sa kada kilo. Ginabahin dayon kini niya sa tagtulo ka buok o ginabaligya gikan sa 80 hangtod 150 pesos depende sa kadagko. Doon na sab siya paagi aron dili magansi sa mga overripe na nga pinya. Mga kapamilya, kung masubraan na sa kahinog ang atong pinya, daghan pwede mabuhat ani. Sama na lang sa paggama ni Isip Suka. So mga kapamilya, muna siya itong gitawag nga pineapple vinegar. Gapanitan kini og ginabutang sa sudlanan. Pasagdan kini sulod sa usa ka bulan ug pabukalan. Mabaligya dayon kini sa tag 50 pesos matag botelya.